challenge yung karon. What's up? Bato-bato pick. Sige. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Talo ka. Ako na. Sige. Okay. Sino yung whisper? Whisper challenge. Sige. So, muna siya akong first. Ano akong words? This one. Laro na ba? Ang galing ko. Sige. Okay, laro. Ayan. Balik ta di ba Sige. dyan? Tanaw dito. Wala. Di mo maklaro, good? Sige. Si Pili. Si Pili. No. Naon ko, baby. Ako makalawag kanaan. Uy, klaro Ay, ba? naon ko. So, naamig ang butang. Asa na sa inyo? Ari. Ikaw, ito. Matrawan. Sige. Next. Ikaw na po, di ka. Ah. Sige, dito na ako. Yeah. Sama ka, sige. Ha? Mga 5 ko to ah. Sige. Basahan to. Atara. Atara. English? Oh, English. Kanta. Sige. Balik. Every time! Wala. Sige. Kaya na kung nam. Next. Daog man ka. Ano naman? Ay, oh. Ano ba? Dili, sunod eh. So, bata-bata pick na ba? Ano ka na ko na? Nagkaya na ka na ko. Ano to? Maganda na. Hindi ko na. Sige na. Kung ano to, ganang quits. So, bata-bata pick na santa. Balik. Murag dili. Bata-bata pick na santa. Nakadaog mo ko. Sige, Bata-bata pick na santa. Sige. Hanapin na na siya. Bato, pick. Bato, pick. Eh, challenge. English? Tagalog. Sige, sama. Ikaw lang, sapat na! Uy, balik na ba? Dapat dyan dapat kung kinsa itong anak. Open day, dapat mo tayo makuhaan. Oh, nya, bata-bata pick. Balik na. Sakto. Kung gusto mo ito daw, mo makuhaan. Ikaw mo anak ko. Hala, ba't na nag-ihos ako? Sige, bato-bato pick, balik. Ako, di ba? Ako mo siguro. Bato-bato pick, balik. Bato, pick. Ikaw daw. Ako daw siguro. Ang sali ako. Magic lipstick! This one. Okay, go. Sige. Sagatana. No. Isa na. 5 ko to ka, 5 ko. Ikasaas ko yung pinis malisip. Patol! Tabahan na. Taas kayo na yama! Tama, robotic award. Sabachul sa kanacha. Three times ako tatawan ba dyan? Sige. Ika 5. Pili na ka! Sige. Itag na. Ang saman. Namasok sa katagatan! Masar sa kanagatag. Bisko. Dalawa anak. Dari ko. Anapod. Lord, sorry siya. Ako sa katigit-tigit. Ganun Matapit. Saan? Bato pick. Bato pick. Ako gyapon.
Okay. Okay. Lakad mo! Gisumpay mo! Daog. Sige, balik. Bato. Pick. Makaboss na kuningod. Sige. So, sa man eh, wala na. Bato. So, Wala ka na picks go. man. Bato, pick. Bato, pick. Yes, sige. English? English. Ito na balik. Balik. Dua na. Sige. Sige, go. Pundalis? Ano man? Tada! Go the distance! Tada! Taliga! Asa din yan? Ari lang para pantay. Sige. Okay, bato, pick. Tada! Okay. Sige. Balik. Og isda sa tambasakan. Ano? Isda sa tambasakan. Og isda tambasakan. No. Sana lang. Isa na lang last. Dapat sakto ang kuan. Sa uy, naunsa mo nakatingin asa? Ha? Oh, wala na! Kung isda sa day. Og isdang. Isda man mo. Oh, isdang. Isdang tambasakan. Grabe nung nakita. Alalain. Lala. Dapat red to, no? Ala. May pared to na. Sige. Bato, pick. Bato, pick. Yes! Mas bilis. Ang tansa. Sige. Okay. Sige. English? English. Ano? O, sana! Balik. Hindi, wala nang may palo ang tulas ko yung Sige, bye. Sige. Balik. Sige, tagal. Ay, YouTube bro tayo dis. Ako na, tolo di taman. Tolo di taman mo na to sa dai. English, manikantan siya. Ano dai? Pwede na ka no? Stay DC. Stay DC. Terereng, stay DC. Sige. Kung saan na pang-agta, ilo ko ang ulo. Sige, tawag mo. Pinanay mo rin na. Sige. Sige. Balik na niya. Balik. Sige. Bato, pick. Pinanay siya. Bes na ako. Aba. Ay. Yeah. Isa man. Sa paling. No, balik ka. Gibalik niya. Daog. Wala, tali kayo ilan niya. Kaya Atoy. Ari. Oy. Oh, dali.
rin. Ah, okay po nila. Wala, Oh, sige, sige. kumapindi, ramon ko Bato, nila. bato, pick. Ah! Sige, ligutan na. Taray! Sige. Tagalog. Tagalog! Sige, ata, Tagalog and English. Ah. Ikumot yun! Ha? Takot ano eh. Ito? Kanta ka niyo. Saan sa? Balik. Kala. Last na lang. Kung hindi ibigin ka? Ano? Kung iniibigan niya. Suwang, suwang, suwang. Suwang, suwang, suwang. Sige. Sa suwang. Kapilala lang ko ah. Sige. Suwang. Hindi lagi makaroon. Layos! Tawa, topik. Natalo ka. Tada! Okay. Pila na pili na po ah. 1, 2, 4. Oh, 5 pa po eh. 1, 2, 3, 4. 5 niya. Go. Sa? Sa? Wana. Wala na! Wana to. Sige, wala to. Sa merkado ba? Loko! Sakto. Oh, sama. Ah, wala ano? Ah, wala. Wala. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ayan! Bagus again! Bagus again! Sige. Tarang! Ting, ting, ting. Ay, isa pa. Ada. Tarang! Okay! Tagalog! Sige. Balik. Kay Tagal. Check ka. Oh! Kay Tagal. Sira. Kay Tagal siya? Sige, okay, Tagal. We, okay, kay Tagal na. Bato, bato, pick. Hindi nakakatagnaan ni, lahinan ni. Lalay na na. Wala na pag-isampay. Nag-recite na. Sige. Hindi, natanggal yung katol. Magod. Oh, na. Ito na Tagalog, English. Mo, gapon, Bisaya. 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 Badwan ako ha. Yung nakalimot. No, istorya na ka. Og nakalimot. Hindi ka lain. Kalain siyang title. Sige, sige. Words mo, Ah, na to. Kano, ikaw ni daw. Okay ka, pwede mo ka. Amen. Lolo! Ako na sampayin mong diri. Ako na yan. Yeah, Sige, balik. sige. Bato, pick. Ikaw na rin mo, ano? Ikaw lang sapat naman eh. Pat Pat na na ko na ah. ako. At Isa man. Tulo na ako. Wala, sa katong ni ganina, katong mutag kayo sa nabat. Sige. Bato, pick. Sige Ako na lang. gyapon. Tada! Ayan. Sako. Saya gyapon. Ay, istorya mo, pili jud Oh, ka. pili ba istorya yan? Tolong ko ta. Dili, with dapat istorya ka kanan na ikatulog sa ikanang reading na kagi kadto na. Ah, grabe, huwag sa paketo. Ah, okay. Kadto na karon ni.
Saman. Duha na. Mm. Talong. Tako sa sumbay. Nako sa sumpay. Nakalimot na ko sa sumbay. Bisita. Nakalimutan ako sa sumpay. Sumuka mo na yaw. Arot. Sige. Ako naman siniran. Sige. Bato, pick. Bato, pick. Ayan! Kanay mo makros na kinay. Yeah. Tala. Hindi. Tagalog. English. Balik. Incomplete. Urusan ko no. Wala. Kits. Bato, pick. Kanasan? Hato magparehan lang kita ng card. Duha man ako. Tala naman. Tarang! Yeah! Ubuan na siya. English. Tagalog. English. Sige. Balik. Balik. Salata! Sige. Magic Love. Naduhan lang ang card. Balik. Naduhan mo. Duhan Di ba na? lang. Bato, pick. Bakit? Bato, pick. Bato, pick. Yay! Sa kanil. Last one ko. Ay, nawala pa yun. Tada! Sana naman. Saan na siya Haron? Sumpay na siya. Nakalimot ko sa sumpay. Nakalimot na ko sa sumpay man to. Nakalimot na ko sa sumpay. Mm. Kini. Saman. Takot-kot mo sa talikot. One na. Two. Okay. Saman. Ulog sa ko. Tarong ka ma. Last na lang. Okay. Dili tanan. Diri na lang. Sige. Tarang. Hoy, Amat temat. Last lang. Pick. Daog ka. Daog ka. Last na lang na eh. O sa mo to? Diri na lang. Okay. Kutob. No. Kukutob. Balatik ka. So pala ko, diri na lang ko koto. Wala. O wala ko. O wala ko kalimot. Ay, wala ko kabasumpa. Diri na lang ko koto. Oh, saan nila? Oh, wala. Ay, ako na. Sige, last na Pwede. Uy! Pili day ko. Mori ako manang. Daog ka. Pwede si Baday. Mani mo manang maniyang naong. Terang. Nadara akong naong. Tema.